DSWD7 nakita nga adunay pamilya. Mag-family bonding sa walang gutom kitchen. Matag Domingo mga igsoon. Hey, very good. Di na yun sila gutom. Italia sa report zero nato gini pinagi sa pagpamati ni Katropa Crystal Joy Feller ka. Live report. Usa na kabuan kagahapong adlaw sukad giablihan ang ikaduhang walang gutom kitchen nga nimutang dinhi sa syudad sa Sugbo. Ana kini sa Pier 4 OKK Square Unit, Arellano Boulevard Corner General Maximum Avenue Extension. Ang mga mukaon sa mong kusina kinahanglan unang ipaubos sa profiling sa di pa sila makakaon. Mato ni Regional Director Shalene Marie Lucero sa Department of Social Welfare and Development 7 nga base sa ilang datos, sagad sa mga on sa walang gutom kitchen kadto ra usab ang nagpuyo duol sa pier. Apan aduna usab nagikan sa Mandawi City ug sa nagkadayang dapit dinhi sa syudad sa Sugbo. Apan usa sa ilang namatikdan ilabi na gyud matag Domingo, adunay usa ka pamilyahan gyud ang mga on. Naadihay pamilya nga iyang bata 11 ka buok. Ini ka Domingo magpanon gyud sila sa kitchen. Naay family dia, husband and wife na sila mag 5 ka bata. So nahimo ang atong walang gutom kitchen nga murag it's a place for family togetherness, family celebration, bonding, no? So nindot kay tan-awo niya daghan sag mga senior citizens. Sa natala sa maong ahensya sa gobyerno, mukabat na sa kapin 10,000 ka mga individual ang nakapahimos og libreng pamaha ug paniudto. Aduna usab gihimong satisfaction survey ang DSWD ug sa tanang nakakaon, duha lang ang nitubag nga wa sila matagbaw sa ilang gikaon sa hinungdan nga kuwang ra ang serving. Apan adunay pagpasabot ni ini si RD Lucero. Ang usa niingon kulang ra kuno ang serving. It's really more of serving. So atong i-emphasize nga ang walang gutong kitchen dili ni kanang pabuhagay kaon. That's why naatay nutritionist. Kay ang nutritionist mao gyud ay nag-identify unsay proper menu, naa diha ang Go Grow Glow nga requirement nato, healthy meals unya enough for a person. Gidugang pa niya nga ang walang gutom kitchen Sibulang ang nagtanyag og kiddie meal o gamayng playground para sa mga bata. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Feller ka, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.